Muna ko yung layo. Ma, ako lang ko po. Bye. Ito na. Hoy, balaay. Yo, what's up? May adlaw sa tanan din mga tambay. Another day, another life, another blessing sa atong tanan no karon kay adlaw Sabado. July 23 na to no. So, karon na may lakaw ni Master no adto sa RMC. So, mo siya dito ang langay. Ada na ta. Let's go. Mag-CR ko kadjat kay kasi RT ko. Oo kasi RT to. Uy, buntag. So, saksi sa itong ano? Pag-CR. Sa karon na dre. Sa kan. China ni Master. Tara. Magkuha tag tila dre. Kusag tila unya ika amo sa niyang damon diri amo sa niyang damon tanan diri napay bato ni Dobos nya ikaw man unsa day ka basta kay uban-uban tanyo ron sa kong lakaw mga katambay no i-update mo sa kong mga mabuhat nya ay maghawa dira pabilin mo sa pagtanaw nya uban-uban ta ninyo ha ay maghawa so ako sa niyang damon diri so mga katambay okay na ni, mauro ni tila. Among ladon blue o gold. So, ito na ko sa ubos. Muha ang cutter na siya guys. Wala, wajak. Bungkag eh. Sa pangitao na. Mandris mong karton. Negative. May sodo. Magid ka. Magid bahay ka. Let's go back. Let's go home. Kasi lipat ra kato eh. Kung man ito mga sura to mga letter cutting ra mga karton tulo ka bu. Jawari mo bukag day? Bungkag. Wagit. Wagid. Ang bapa mo bukag mo? Tulo ra man tugot. Tugnaw kayo? Ha? Tugnaw kayo. Ara sa imo tanan no. Ligo po tulang sa para di ka tunawon. Karon ra gani wala. Karon ba di ma'am dili binahuman duwa ba? Dugay ka mata. Yeah. Ah makagabok si kaligo eh. Gabok na akong daan. Ang buling. Paano na makita ka gwapo nimo? Ayaw. So, nanami diri sa area. Sa avenue sa kanya mong designan mga katambay niya. Walang ko kuan diri. Ako lang yung voice over kay na nagpa-music basin maka-copyright ano. So kanay gi-final na ni sir ang kaning mga letter cutting para sa kuan stage niya. Ako diri tambay sa kadjat. Relax ata. Kay banda taon niya. Ito sa ko. Mga gano. Sir, manana siya paniod to. Kaya siya banat diha. Salamat din kayo ni Ma'am Virgie sa amuang paniod to. Bida ang saya. Bida ang saya, tani sir? Kawan sa ko diri na. Ug Jabili. Ito sa kong aga. Kamu na kakanasan mo. Amigo. Manami guys.
Muli na mi. Bati na nay. Ha? Let's go! Dali na ko bising. Patay pa, ingawin ako. Ha? Ah. Tawas mo. Ingawin pa. So. Tari ko, ha? Bye. Pretty, uy! Oh, pretty day. Mo pretty, ha? Nakabiso. Nahuman, di. Tarong ba? Diling ko kay Burgess. Ako, balita ako dol. Balita ako dol. Uy, idol! Atik. Ano, idol? Nama dol ah. Sige, sige, idol. Murag dako gining lapas eh. May lapas yun. Kuha ko sa sapatos nga itong gihatag unta ni Idol Job na ito nagpa-sponsor ko siya, nagpabati-bati ito magpa-sponsor. Kaya tiyan ako sapatos. Problema dako kayo niya, masayang mo to di mo suot. So ako lang gitata. Gitawagan si Idol Job nga ako lang iuli, sayang man niya. Paro doon niya dito. So karon yun din ang hatag sila si GB no, Idol GB. Ay burger steak na tagpiso. Hatag naman maligya day. So busog pa man ko. So ito nang hatag sa itong makitaan kay ila. Ito nang dawon si Chip dire. Ang si Chip dire. Ah sir. Chip. Sir! Malag ba na ito? Oh! Iso! Alay, naka-avail mo ko sa bro mo yan. Nakakawar mo ko. Dire ni mo. Wa may pintos ka na sa. Matik. Busog pa ko eh. Yes sir. Okay, bye. Seryoso mo kay kang tanaw. Okay na namin, okay na namin, okay na. Nya, ano naman ka dire? Alam mo tagay gato. Nya, Kani ito sa kainit ba? Maaha tagtanaw ng praktik. ano? Mahal na kagtanaw ng mga nani? Para taon ta ba? Ha? Oy! Patod ko ha? Salamat kayo. Aray ko. Patod na kay kaping lakaw. Kaya daghan tagamigo kay daghan na tagpasakyan. Gaga! Ay dia. Kapoy maglakaw init kayo di. Patod. Patod dalam tayo migo na yung motor. Okay. Kung mga motor ta. Patod ya punta. Dili motor, Langsung deh. Aeroplano. barko. Barko dia. Bubuang. Saging dia. Arah koron. Balik ko, kau saging. Oh. Mura gina usa ko binuan ni. Ore, ni mai kag samot. Mura ko kanang improve ba. Lah. Na wala daw ang ring dito sa kinita. Wala na nay. Bago ra kita. Dili nang gitiin ano wala. Dili tomorrow. Are friend. Selamat ya. Loh. Ya wow. Mer ting. Hah? Kau na? Kuan pera. Alihan sa butod. Kita. Apa itu ting? Apa itu tadi? Ngape ba? Buyo. Shh. Bro. Kawan. Enggak tuh. Boleh ko ting. Manok. Ala na tangkal eh. Kosan no kaya no. No? Claro. Green. Wala ganan? Araw eh. Ngayon lang. Oh, di mo. Tubig bro. Tubig. Kadlok. Lock the door.
when you leave. Matik. Nice shoes. Oy, Ludi. Akong lobby. Idol. Pas mo dito ng tubangan deh. Ang mga pilog-log ng tubangan. Basket to yun. Dah. Yo crossover. Oh. Views nila og maunta. Oh nya. Karon kay Back out siya. di pwede, di pwede. Oh. Aulo. Arnalds. Yang mamiuso. Ay bari mag-uli ka po yun ba? Safety kayo, safety first ba? May safety first good. Hapit ka malipat ngay. Hapit malipat ngay. Magid, bahala ka sa ka mga to, dapat safety first good, di ba ngay? Oo. Bahala nagbasag-asa ka mga to, basta kay safety ka. Hapit malipat. Tangay, gwapo. Di mo ka tapos guwa nun? Mo ko si mo yung sapatos eh. Saba? Ay. Fighter. Apple. Yan ay fighter kaya. Balik. Happy. Happy. Ganeo na nanita ba no? Siguro karong pagtagpao siguro kada na yung birthday ba lagi tay Cake. ano kini budget. Dala ko kay birthday kada birthday. Agaw, blow your cake go. Ano sa ko mabirthday ito kaon ba hindi ba? Matik. Luta na sir. Happy na akong birthday dito sir. Happy na akong birthday. Boy buang. Bottom. Tug mo ta ko pa dong eh. Limot na ko pananghid sa inyo. So, mo siya tanan karong adlaw no. Naot ko nga nalingaw mo. So, ganiha day. Tigaan day ko ni master sa ito mong design. Tigaan ko niya 500. So, matug ta ninyo eh. Mo siya tanan karong adlaw no. Naot ko nga nalingaw mo. Ayaw kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe. So, Ganoy TV, ano out. See you!